Hello guys. Ama yung udto. Niya kami karon sa adlawan guys kay ma-observe mi og pangita og bayabas. O gusto pod mi nga mag suroy-suroy guys kay gusto mi muhanggap og labas nga hangin. Lahi ang hangin sa bukid o sa kuan guys sa bye-bye. Pero ang resulta guys, loe kaayo si Ma'am Amy oh. Tanawa ra ang iyang karsunis. Naputos in taon og kuan. Mursiko. Luya sa mo ang dalaga guys. Tabangan na tayo na pangibot sa iyang karsunis na puro mursiko. Halos mang gamitanan ani guys, dunay mga nanapot nga mursiko. Sa among pagsuroy-suroy guys, naka sunok mi og kanang mga kamanggahan, ha? Murag nalingaw kaya amo ang hunahuna guys kay nagsuong-suong mi sa mga punuan sa mangga. Diya dili pud kayo init. Murag basta kay nalingaw gajud mi og kanang suroy-suroy aring dapit sa panaytayon guys. Tabi ani ko kita ani guys og kanang mga dagko kayong punuan sa alingit-ngit, ha? Ato makita lami kay tan-awon. Murag madani mo mata ba sa kahabog sa alingit-ngit aning dapita. Oh, na imong pilo? Bodo sa gibira ganina giluho ang tato. Mga puto. La. Nagaibaw mo kung sa'y tik mo. Nagaibaw mo kung sa'y tik mo, anak. Kami tigmo. Anak musiko. Mo kaibaw? Ikaw na naliwag kaibaw? Wa. Muna tik mo, anak. Sa dan, nag-iyot. Sabay, nag-ibot. Oh. Uy. Sa daan ko no ga maglusak ko no mi. kuan sa bay ko no ga ibot. Man. Dali tom, baka tom. Among di Lanta. itumba. Kutsilion na ni para kutsilion ko dun si Ha? Papa kutsilion. Kasi Mga lang puto man ma'am. di sa dira para madali ana ra susun. Sisiligan na sa agdan ni kana sa kapukunin kuan. Ang pila tayo masadli. Kapit na. Lang ah. Masay ko sa kung pila. Ito kita ko. Suway na. Kaya mo nang puro ka na lang kung insig yata lang pero madawat. Kana na siya na madawat si Kuko. Di ba ma-insik ti Amy kay gusto po sila insik to ilang parisan. Tagaig Bisaya, di ba? Bubot dyan, tibo kalibutan. Dapat siguro na si Manang wa na minjuan. Oo, kanas nana po kay si nana kay di mo kami doon kuko. Kay gusto sila insik po siguro ikaminjo ko Manang. Naputla na kong tiin ko. Ako ra ako ana. Ana. Ito, video na. Ay sus. Pagkalakawan. Kani po din nasuot nga kuan. Dali ba ma? Di nay katong liman ta katong sa mga linya ng pilo. Ko bante mas pang gipa nga anak nag ikaw dai mo dagan ko. Ako lang short.
Asa naman tayo mong kauban tayo sa tutinim pa? Hello, pa to. Ako na naayo yung motor. Kunayan. Hindi, anak mo naman si Jaron. Wow. Habal-habal. Yes, kaya kuan man. A few moments later. Hello guys. Gadung agbig saging guys, kaya mong lusakon. Ni ata sa panirmay ro ni Robin. Ni Turmi ani guys. Tay mo experience ko nung pamayabas. Sa pa ng suroy-suroy og bukid, manuba mig saging. Maglusak ko nung lingaw sila si ma'am adto guys. Among lusong guys, oh. Antik na kaadyo. How many years na kuno ni nga lusong? Without falling. Video ang taga ng hili. Ay, ginawa ko. May tagay mong lingkura. Lami, lusak ko, init pa. Lami, lusak ko, init pa. Kay, kuan, humok. Wag mo kuranan oy. Lagi, mugawas yung bisong. Pasalamat ko guys sa pamilyang Hapos sa ilang pagdawat namo isip bisita. Nalipay ko guys kay himamat nako sila kauban ni Ma'am Flor og ni Ma'am Ames ug sa among mga kauban. Salamat ko sa ilang pag-abi-abi kanamo guys nga sa wagjoy pag isip way pag way kapin kabubuton ang pag-abi-abi nila kanamo. Nagpasalamat mi guys og inguman si Ma'am Nimpa sa ilang kaayo nga
tudo suporta jud pag abi-abi nila kanamo. O bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye.